Sil. Nakadungog ka sa kong tingog, Sil. Pauli na diri sa Cebu, oy. Ug asa man karon magpuyo. Pahibaw sa ug asa ka. Aron makahibaw sa minimo ug asa ka. Nahingawa na ba kung inahan ug asa na karon punta. O bay daotang nahitabo nimo. Kinis. Basin di pa siya paulion sa Yambana. Ha? Basin di po siya papaulion sa Cebu, sa Yambana. Pirmi man na sila good dinhi sa una, good. Ambot wa baka dinhi sila sa kuan, diha man sila puyo sa Maria Luisa sila sa una. Sa itong tuiga? 2010, 2009, 2008. Diya siya Maria Luisa. Pero sa imong tan-aw na, unsa ba kay rason o nganong wa na gyud nagparamdam imong anak nimo? Ambot lang unsay kaubsan niya. Nahiubos? Dunay Nahiubos time nga nagpadasyag suwat kaning mga litrato niya. Onya atol man sa to giatake ko. Wala ko makabaos. Maura to kausa. Nya nagkaistorya mi kausa. Siya syaro naman sa nimo kakabaos. Nangita ko sa address na wa man pod. Mo nang wa ko kabaos sa suwat niya. So paita no. So 9 years gud mo nga wa nagkita sa imong anak. 9 years. So sa siyam ka tuig, kinsa man ang iyang ka-chat-chat or iyang contact diri sa Cebu? Giblock man tanan ang iyang mga amiga. Iyang mga amiga o iyang mga igsuon o iyang mga pagumangkon giblock tanan? Giblock niya. Giblock tanan. Giyon sa nimo pagkasiguro nay nga giblock niya nga wala ra ba kay Facebook? Nagsulti man akong iyang amiga nga wa na lagi kontak si Sisi, giblock ni niya. Man Giblock ni niya. O si trabaho sa iyang bana dito? Ambot unsay trabaho? Kita na ka na iyang bana? Nakita ko na litrato niya. Ang imo mga uban anak igsuon ni Cecilia, unsa may ilang reaction niya? 9 years na sila wala kita ni Cecilia. Wala lang, itsapurya man ko nilang inahan. Uy, sure uy. Na, Iitsapira kasi mo mga anak. mga apo nga akong binuhi, ako nagpa-eskwela, ako tanan sa una, wantay na ni grado. Sila tanan, way grado. Pero karon maayo na sila, pero salit ko eh. Aysa, kinsa may nakitsapira nimo ang imong Mga apo. mga apo unya ang imong mga anak day dili day badlungon imong apo nga gitsapira ka. Ay, mutubag man na sila ilang inahan, musukol. Suklan ka? Dili, sa ilang inahan, musukol na sila. Ilang kuanon, away-awayon ilang inahan, abi kay naingon man ilang inahan, anak. Kisa man May trabaho. Kisa man ang apo na iitsapira ka kasi pangan. Kanagod sila si Erlyn o si Crystal. Kisa man si Eileen o Crystal mo na ang kachat-chat sa una sa imong anak nga si Cecilia. Si Erlyn ra. Dili si Crystal, si Erlyn ra. Pero makasaka ra magkakasabalay sa imong mga anak. Musaka ko, pero ingnon ko, mangita lang kag Pinoyanan imo ha. Kasi mo ingon. Akong mga apo. Akong Pinoyanan to, amas mo albual. Di day malipay imong mga apo nga makakita nimo. Ambot nga no, murag, naong bitaw sila og, sus madungog ni nila karon. Unsa man? Murag, madungog nila nga. Unsa man naong og kwarta? Naong og kwarta sila? Ang uban mga apo malipay nga makakita sa ilang lola. Pero sa imong gisulti daw sa iitsapwira kasi mo mga apo? Lahi sila. Nay apo nako nga buutan. Kanang naa sa carbon. Si GC. Gihatdan na kog usa ka bakid bugas gani gahapon. Sa lula. Kanang ayan na lang pag negosyo lula nga mabuhi ka. Tapon-tapon na lang lula. Tagaan ko niya tong niyaging adlaw 1,000. Asa break gamay. Banasa lagi rin pangandri dong. Banusa. Banusa daw na una. Banusa. Florencia, Banusa. Ang inyong balay na naa ka nagpuyo karon sa Bual-bual na lang ko. Gikan ra mo albual karon? Di, upat na ko kaadlaw din sa syudad. Asa ka nagsakaron? Naa sa ilang bibyan. Kisaras Bibian. Akong anak.
Asa man nga barangay? Dulho Patima ba? Unya iyang anak, ang iyang anak imong apo dili kay Chapuera. Dili lang ko kay lahi man gunang mamaminyo na sila. Lahi. So ang imong mga apo nangaminyo na sad. Naminyo na. Mao ba? Kasi ba ikaw ba nimo sa inyong balay sa mga albual nay? Ako. Ikaw raw sa? Sa may income nimo sa may imuhang panginabuhi pod? Maguna sa umahan. Maguna ka sa umahan nya. Ang abot ana mo impayt og bugas. Wala na may abot kay gihuwaw man. Oh, El Niño man to. So asa magapayt og pagkaon nimo? Atos merkado. Asa magkakwarta? Ay, naaman say mga saging, ibaligya, Sige. gagmay, Oh, day. dila sa punuan. So ako na balik ko na si Ma'am Cecilia Banosa Hayerts, mabani siya pagka-pronounce, naaron sa New Zealand. Oh, sa New Zealand man sila. Ingon man sila sa New Zealand sila. Pero, makuan tingnan nila sa embassy, no? Sige lang, no? Kay, naka-Facebook live man ta, unya, bisan og naa siya sa New Zealand, ako ning i-post o balik kaya akong interview nimo para po makadaghan mo share ani hangtod nga maabot ni sa imong anak. Para makibaw siya nga naabot kag bumuradyo nga nangita kaniya. Bitaw, sir, no? Pero suod mo sa imong anak nga si Cecilia, Pinangga ko adto. pilangga kaniya? Katurang anak kagpangga na ako. Kanus aman siya last nagpadani mo og 5,000. Wa na ko kahinom din, So sir. sud sa siyam ka tuig nga wala may contact niya, so wala ka kalawat og kwarta niya. Wala na. Wala na. Katong iyang imong apo nga mo'y nag-contact ni Cecilia kaniadto, padaan sa 5,000 ato sa una. Wala. Wala ko no, mga tanak ko. Ay, padas indag kwarta day. Sa waoy. So mangutana ka sa imong apo nga wala nagpada sa inday og kwarta. Oh. Nya unsa tubag sa imong apo? Sa wala, oy. Kinsang apuhan nimo si Ang kanang naggunit sa kuan, sa number ni Na? Cecilia. so naay number di ay roaming iyang number kay makontak man. Naka number ni Sa Cecilia. cellphone. Di man buhatag siya. Naka number ni Cecilia atong tawagan. Wala. Dili mahatag si Cecil. Wa na kuno. Nawa kuno. Kasi dili mo hatag si Si kuan, Erlin. ang imong apo dili mo hatag og number sa imong anak kay nawagtang kuno. Oh. Pero imposible na masave mo na sa cellphone. Masave lagi. Daghang reason ba? Imposible man kaya na nga mawagtang ang cellphone sa imong anak nga nasave ba na sa cellphone. Mao man gani akong giingon nganong mawa man nga gisave man na cellphone. Oh. Ay, na-delete na to. Gawas ko nawagtang iyang cellphone, gikawat iyang cellphone, mapil gito kawala ang number. Kay kung maka-provide ka nako og number ni Cecilia katong gikontak-kontak niyo sa una, atong tawagan. Di man siya mohatag. Ang imong apo mo di mo hatag. Wa naman kuno. Wa na- Ang kuan number di day. Sa wa na oy, wa na. Ano siya? Ingon siya. Mm. Paita no. Pero usa man wala man kanina makak imong apo. Ambot niya bakakon man na. Ano nakasulti man ka nga bakakon? Ay bakakon na mo istorya. May makanidaan lang na ako ang punto sa yung istorya mamakak. Sus buang nga ni no. Mamanayiid man lang ko nila. Pero di jud ko mamakak. Dili mo suod sa imong mga apo. Diha na nako mga dagko mga bataa. Unya, Ako'y napa-eskwela, ana. Wa nang tanay grado ng mga bataa. Ako'y napa-eskwela. Naninda kog panapton sa carbon. Suyok-tuyok para ma-eskwela. Karon nangadag ko na walay batasan. sige. Nay, nakoy hangyo nimo. Karon tuiga og makontak nimo og balik imong anak og makakontak kay mo ba? Balik ka ko diri sa Bombo Radio ha. Balik ka ko diri. Isaad nga balikon ko nimo. Kaya kung manikamot man ko nga kani imong anak mo kontak nimo. Nga nasabtan ko nimo. Oh, Balik ka ko ha. Oh, Sud karon tuiga o sa maron July man o. July. Tagay ko kutob December. July man nun, kutob December. Akong paningkamutan nga akong matrace na ko imong anak unya pakontakon gyud ako sa nimo. Oh. O may tabo gaya na balik ako sa Bombo Radio ha. Oh, klaro kayo. Sige. Ala sige